Ibiyaan ko na lang ang akong pagkamanananggot, kay ang akong customer daghan ang nagbagot-bot. Ang tuba kong baligya makasakit kunos lubot, maglain ilang tiyan magsigi o pangutot. Ang tuba kong baligya lami imnon buntag hapon, sakto sa katamis upload dili aslong. Pero may nagreklamo inig human nila ginom, kay di madalag pugong silang tanan kalibangon. Tubang bahal tubang bago parihas ra og ipikto, tuba layo ka sa sakit pero makaigit-igit. May managkumpari gikan sa layong dapit, moinom sila tuba painit sa tinai. Paghuman nila inom sa tubang balik 50, ang duha ka kumpari sa CR nagpuli-puli. Tubang bahal tubang bago parihas ra og ipikto, tuba layo ka sa sakit pero makaigit-igit. May ni order og bahal gamiton sa iyang kasal, ipainom sa nangumbira nga wa niya giimbitar. Mura og gipangpurga ang tanang nakainom, nigawas ang kinaon humba adobo og litson. Tubang bahal tubang bag-o parihas ra og ipikto, tuba layo ka sa sakit pero makaigit-igit. Apan pagka di malas kay hasta siya nagkaproblema, kay ang iyang papa gipainom sa bisita. Iyang papa nidagan kay nidaguog ang tiyan, sa si arwa kaabot nakaigit sa iyang short. Tubang bahal tubang bag-o parihas ra og ipikto, tuba layo ka sa sakit pero makaigit-igit. Tubang bahal tubang bag-o parihas ra og ipikto, tuba layo ka sa sakit pero makaigit